Patay ang 34 anyos nga lalaki human miambak gikan sa gisakyang barko. Ang detalye sa report ni Orchids Lapingkaw. Kini ang kuha sa lalaki nga naglungoy pa. Nahitabong insidente sa dagat nga sakop sa lungsod sa San Jose, Negros Oriental niadtong Martes sa hapon. Dead on arrival sa Negros Polymedic Hospital ang biktima nga taga Santa Catalina. Sumala pa sa investigasyon sa San Jose Municipal Police Station, ang biktima sakay sa barge nga gikan sa Liloan Port sa Santander, Cebu ug paingon unta sa Tampi Port sa San Jose, Negros Oriental. Sa diyang naa na sa dagat nga sakop sa Negros Oriental, miambak matud pa ang lalaki. Ang mga nakasaksi nga pasahero daling may pahibalo sa kadagkuan sa barko nga nagradyo og rescue. Makita sa video nga mitabang sa pag-rescue ang mga mangingisda nga duol sa lugar. Ang lalaki wala na'y panimuot dihang nakuha sa dagat human sa kapin sa usa ka oras. Gisuwayan pa unta siya og pag-revive sa pipila ka mga pasahero samtang padunggo pa ang barko sa pantalan. Allegedly drunk ni siya, nakainom. Ayun, ingon iyang asawa pan interview, naa daw personal problem. Giisahan ko ni siya life ring, katong orange gani nga murag salbabida. Isa, dili gud kuno siya mogunit. Sumala pa sa Philippine Coast Guard, una miambak ang biktima sa dagat, nakig-video call pa siya sa iyang live-in partner nga nagpaabot sa pantalan sa Tampi. Pero wa natapos sa lalaki ang video call ug milayat kini sa dagat. Gisuwayan pa sa GMA Integrated News nga makuha ang habig sa live-in partner sa biktima. Apan sa investigasyon sa PCG, giangkon sa live-in partner sa lalaki nga aduna kini personal nga problema. Wala na mihatag og dugang nga detalye ang PCG. Tungod sa insidente, misugyot ang PCG sa operator sa barge nga magbutang og kaugalingong rescue team para sa dinali ang pagresponde sa mga sea emergency. Padayon pang investigasyon sa maong insidente. Sulti siya nga moambak siya kay naa sa hadlok daw siya. Nahadlok siya kay ako may nagsulod niya. So, patingala ang kuan, sir, ang iyang ka-live-in nga kalit sa ang talong ang ilahang pag video call. Ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisdak.